Nakabsan gyud sa iyang kinabuhi ang usa ka batan-on nga tinunan kinsa nitabang sa amigo nga giingong nalumos samtang nangaligo sa dagat sa dakbayan sa Karkar. Ang nakabsan sa kinabuhi gila nga si Mark Ian Pinya Campania, residente raw sab sa dakbayan sa Karkar. Sa inisyal nga kasayuran nga nahipos, ang biktima mitabang sa amigo nga giingong nalumos niadtong pagpangaligo nila sa dagat sa bantayan sa Barangay Tuyom sa Karkar City. Sigun sa mga nakasaksi o residente sa maong dapit, gihulagway nila ang maong dagat dunay bato og naglimaw nga gituhuang naglilo ang tubig nga daw suyupon sa tubig ang maligo sa maong dapit. Matud pa sa Coast Guard Substation sa Karkar City, kinsa mitabang sa pag-assist, gitabang pa og luwas ang maong batanon dihang gihawas sa mama aron unta masalbar ang kinabuhi, samtang ang CDRRM una ang midali pagdala sa tambalanan ni Campania. Apan ang kabanay mipaybalo na lang nga nakabsan gyud sa kinabuhi si Campania. Subay sa maong hitabo ni auhag karon ang publiko ngadto sa opisyal sa barangay nga unta butangan kini og buya ang tubig sa dagat isip warning o pasidaan aron makalikay sa disgrasya ang mga tawo nga mga ligo sa maong dapit. Gihulagway nila nga daghan na ang midugok sa maong dapit aron sa pagpangaligo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.